Ay, sasaba. So what is up guys, for today's video I'll be showing you how I took that amazing photos nga gikuha na ko last time. And yeah, sunkissed to siya. And so karon kay akong OOTD wala ako kabalo. So ika-judge ninyo ano naka high waist short and naka high waist short ko and nakagamay nga t-shirt and oh my god king, do not do that. Ang akong gamiton sa pag-picture kay kaning cellphone ni Mama. Mopod gyapon niya akong gigamit sa last na ko nga photo. So, thanks to my supportive nga manghoods. Manghoods! Kaya daghan sila, oo. Sila ang gatabang sa kuha. Ayun, ligo ka doon. So, muna siya guys. Akong gisuot. So, muna siya akong gisuot guys. Kana, ayaw ninyo i-mind ang background palihog kay... Ang phone ni Mama is Nova Huawei Nova Huawei ambot basta mo na siya. So dire na timer. Dire timer. Pwede mo gamiton kabalo na mo siguro tatanan no paon sa gamiton ng timer. And then human dire sa feature ang kay Mama kay na siya gesture control kani kana gesture control pump to camera to capture mo nang makabantay mo nga ginako display na ko kung kamot sa camera, that is to take the photo. So yeah. So, karon galisod ko og pangita pa sa ano ko pagkuha sa photo, sa picture kay di na ako kabalo sa angle. Pero chambar ito sa ato ni Agi. So, and I am struggling. Dili na ako siya. Di ako kabalo mo kuha. So, mubalhin ta karon dito. Sa asa ko nag-picture ato ni Agi. I was expecting nga dili siya maabot dito moong bitch. One eternity later. So guys, humanatag record and nawala na yung sun. And I do not know if nakakuha ba ko mga sakto nga photos. So atong i-check karon. Wow. Murag nakakuha ko mga isa siguro. Nakakuha ko og mga pila ba ka photos. Wait lang. Nakakuha ko 38 photos. Ato ni Agi nakakuha ko mga around 40 kapin. So unta karon nakakuha ko og tsada no. Kay it would really be a shame nga tanawa murag binibini ka te, binibini ka. Oh, nakakuha og isa. Duha, tulo, lima. A few inches later. So, mano ni ako mga napilian nga picture, guys. And then, sa pinaka-last is akong ibutang ang mga edited nga version. Yeah, so, yeah. So, ang kaning nga mga photos, guys, tsada naman dun siya. Daan, so wala pa na-edit. Pero maarte tayo, be. Video guys, and unta nakatabang ko ninyo #quarantine keep safe lo. So basi nagwonder mo anong kahuna-huna ko ani nga mag-video kay murag quarantine na wala tayong mabuhat sa tong kinabuhi. And then ako usually personally dili jud ko confident nga magpa-picture sa uban labi pag kana mga aura-aura din ha kay I just look ugly. So may nang ako rin magkuha sa video dai kay video picture kay ano lang ganahan lang